Apol, daw manan lakain naman si Dain tangataan. Te. Ur katag, tangad-tangad aman nun niya ti maalang nga si Dain dito. Nyatal alamit ta? Ay, adan ti bunga ti kami niya, blackberry. Blackberry, oh. Kita kami man ti si Dain. Ah, ayun, nakakita ti si Dain, kakabsat, kitain yun eh. Daman ang tandaan. Ang buya ate nga si Dain kakabsat. Ate ni. Daman ti ilok men, ti si Dain ti blatong na imas ating ilok ti balatong. Balatotong. Dala tayo man. Nagagusabong na nito. Yan. Yere, baka kalimanang mo. Yere. Baka nakalimanang mo. Nagagusabong nakakabsat ni oh, nagado. Grabe. Ate kakabsat. Ate kakabsat, kami nga mula atoy. Ang ko nga gayang nga mula. Mula ti karuba. Yung naganuro kakabsat. Ang damot lang maibuso nga. Kasi tayo ti mga alad, yadat lumat ha, baka mapipimot lang. Sayang. Gusto tayo makabulan. Pahinga na ako yung maging ganyan. Malain kaya ako. Hindi ka nang pagpagana. Oh, natanong na tayo maging Natanong na tayo ng tisukay. Ng tisukay. Ang tisukay. Lumawat na ng tisukay. Ay, sige, nakaw naman ang litan. Sige, di bali, natiklo tayo matin. Sige. Kapit, tuloy tayo. Apay nga, kakak ko kay tinula ni Bakit Suring. Ha? Wala, ilak naman dakaro doon. Tanong madi kayong idaruman. Gatangin nyo ah. Gatangin niyo. Madaasi kayo mag-gatang ka namin atin eh. 200,000. Kanyak pa iti mula. Gatangot pa ay. Dahil, Uy, gatangin nyo. ako. Nagimas na ito. Ilak ko dala ko. 20 pesos lang tinay-sarap ng... Tangot pa lang. Madiawan utang tatang katawin. Bawal. Hintay na gayad. Diyan na, hindi nyo dagita pa. Dagita niyo na. Di balik-balik. Dagan natin eh. Kita magalingan ka. Doon tama. Nagpuskul bunga na. Nagatungar na eh. Makala, dagay pa niya. Ah. Gaman taon yung mantay na nga ko na dyan eh. Apit umuli kayo. Sipatat na eh. Ay, apo. Isupay pa kadisgrasyaan nyo. Kaya magdan yun eh. Naiwan kaya. Biyay pa ni Dajing ato niyo. Nagpuskol. Kaya, nakatupad yun eh. Ano, itlay pa niya. Sige raw, tukar ka. Ay, nagpuskol bunga na. Ay, sabong na. Ate kakabsat ti mayat ti dito yung probinsya. Ado ti libre nga si Daon. Kita. Nagadusabong na. Ay, grabe. Thank you, Lord. Sa mga libreng pagkain. Adot ta? Siyape! Sinti kahit na tayo order, iti bagbag ko. Nagadaw. Free delivery ka. Pre-delivery. Kakabsat agal alat ti si Dain mi nga bagbag kong. Iso dati ti si Dain dani. Nya ata? Karamihan na ulit. Pangila ko kanyo ata? Wala yung mga babuan eh. Balatong ka no.